Sa barangay Kutkot sa Liloan, lisod ang kahimtang sa mga residente human sa bagyong Tino. Grabe kalapok sa palibot. Nagkatagpa ang mga basura nga gibilin sa baha sa bagyong Tino. Way kuryente nga nakapasamot sa kahasol sa katawhan. Ang Cebu Provincial Government nagpada og mga water tanker aron adunay supply sa tubig nga magamit ang mga residente. Si Governor Pam Barriquatro nagpada usab og mga ginalon nga mineral water para mainom. Nanghatag usab og relief supplies sa apektadong pamilya. Tungod kay lisod ang pagluto, nanghatag ang Cebu People's Action Center og mga luto daan nga pagkaon. So far gid karon gyud first time gid ni siya nga gasudlan mi og sa province pa gid mismo. Which is ang kani pa gid nga phase is dako man ni. Na phase 1, phase 2, phase 2B, which is accommodate gid tanan. Misud pa gid diri, which is satisfied jud kay sila. So nagkaan-gaan gid ang pamati. Happy kayo mi kay kanang so far sa tanan bayang nakuan tanang ayuda nga amo ang nahibaw-an tuara gid tanan sa mga evacuation center, which is dilitan ng biktima naa sa evacuation center. Labi na kami nga wala gimi ga-expect nga maapil mi ani nga trahedya. Dako kay tabang na mo labi na inimnon limpyo gid nga tubig ang nya labi na ang kanisang mga kanang relief goods makatabang gid sa everyday na mga kanang kaon-kaon. Muna nagpasalamat kay mig dako nga kami makainom mig tubig nga mineral kay naglain jud akong tiyan sa tubig gani kanang anod na gani nya among gipunit nya among giinom naglain jud akong tiyan atong usang gabi. Dako kay ko pasalamat sa Ginoo nga naami kuan pa kabanaan mi ni Gob diri sa kuan Villa Azalia. Daghang kay salamat ninyo sir ang Ginoo magpanalangin og pilo-pilong panalangin ngadto nila og ninyong tanan. Sa mando sa gobernador, gawas sa mga evacuation center, ipaadto usab ang mga sudlunon nga mga dapit aron mahatagan og tabang ang nanginahanglan. Balita may labot ang Sugbo. Monching Auxtero, Sugbo News.